sa pagdugo o pagkabanaw sa anak ni Jairus. Ang duha ka mga milagro nagpakita sa gahom ni Jesus ibabaw sa kasakit o kamatayon. Apan, kung gusto tahang malipay hangtod sa kaangturan, ang Ginoo atuang duulan o atuang hubdan. Mga igsuon, sa pagpadayon nato ni Santos nga misa, ang atong mga pagbasa karong Domingguhan, naghatag ka natong dakong paglaom o inspirasyon. Gipahinumduman usab kita sa Dios nga mao tinugdan sa kinabuhi. Si Kristo nagpakabus alang kanato ug adunay gahom ug kaluoy sa Jesus sa pag-ayo ug paghatag og kinabuhi. Ang pagtuo ug paglaom mao ang Yahweh sa pag-angkon sa mga gasal nga gihatag sa Dios sa tagsa-tagsa sa pangkaugalingon. Mga igsuon, magkinabuhi kita uban ng pagtuo, paglaom ug pagkamang gihatago ug himuon natong buhi ang gugma sa Dios diya sa tong pagkinabuhi sa matag adlaw. Hinaot.